Mga higala, welcome sa God's Mission TV. Natay interviewon karon nga alagad sa Ginoo. Usa ni siya ka tribal artist sa Rugungon, Iligan City. Usa ka talentado nga alagad sa Ginoo, no? Gigamit ni sa Ginoo sa kabukiran. Muna nga atong paminawon ang iyang testimony sa unsang paagi nga nakaila sa kang Kristo, nga kaniadto ang iyang pamilya dunay nakanilaing mga ritual nga practices. Yang papagali among nahibal-an nga usa sa mga espiritista. Ug karon ang pulong sa Ginoo miabot na sa ilang pamilya. O kini si Brother Elmer atong paminawon before siya muhatag siyang nindot kay nga awit. Doon na siya mubong pagdasig ang iyang kinabuhi, ang iyang life-changing testimony na unsang paagi nga siya nakaila sa Ginoo. Maminaw ta makaigsuonan. Mayong gabi sa tanan mga igsuon. Hallelujah. Salamat nini takna sa karon kagabi no. Ang akong kinabuhi sa una na ako'y pagtuo sa Ginoo, pero ang akong pagtuo dili kinasingkasing. Apan mga igsuon niabot sa akong kinabuhi nga nadisgrasya ang motor nga akong gisakyan. Mao kini mga panahon nga akong napamatudan nga buhi ang Dios. Igsuon sa akong pagka-disgrasya, nabali ang akong tiin. Makita niyo niya akong ulo nga. Grabe gid nga pagka-aksidente. Grabe gid pastor niya. Kini makita niyo mga. So 50-50 ka atong panahon na. Yun anak gyud mao nang diya sa city hospital wa na ko madala. Gidalagi ko sa Northern Mindanao. Aha, kagayan. Di na ko nila so di na kadawaton diri sa Iligan nga ospital. Gi-repair ka sa Cagayan de Oro. Yes. Okay. Tapos sa unong kaadlaw wala ko yung nauna kay so na-ICU ka tungod sa sakit, wala makakaya nga akong na amisya ko na wala. Okay. Apan salamat nga katong gibiyahe ko padulong sa Cagayan. Nibalik ang akong nauna. Hallelujah. Tungod kay aduna gyud ay katuyoan ang Ginoo sa akong kinabuhi na ako sa ospital. Ato nga time na ay mga evangelize nga mga born again na ni kuan nagwali dito nga riway ng akong kaluwasan sa Ginoo nga matud pa sa pastor bisan ang atong kadako sama sa kalisyo sa mustasa paigo na tubangan sa Ginoo kay ang gamay nato nga pagtuo ang Ginoo na bahala magpadako ni ana igsoon. Hallelujah. Mao na nga ato nga mga higayon naghila ko sa Ginoo. Lord, nangayo ko pasaylo sa Ginoo. Nagpasalamat ko nga iya pa kong gibuhi. Ug akong gi-claim ang iyang saad diha sa Jeremiah 33:10 nga tagon mo ako. Ug ako magpakita kanimo gamhanan dagkong mga butang nga wala pa mo'y baruy. Lucas 1:37 kay sa Dios walay butang nga dili mahimo. Lord, tabangi ko Ginoo, imo pa kong gibuhi, imo pagid kong ipalakaw Lord. Hallelujah. Ug magsangyaw ko sa imong kaayo sa akong kinabuhi Lord. Mo na mga igsuon nga nagpasalamat ko sa Ginoo nga hangtod karon mga igsuon iya kong gibuhi, iya kong giyatagan mo. So balik imong tiil kanadto. Balik gyud. Na balik gyud nilagluhan sa Ginoo, kalakaw ka. Nakalakaw ko karon. Salamat sa Ginoo nga katong karon nga kanang kuan ako sa iyang kaayuhan na kuan ako ang mga talent nga gi-PR sa Ginoo sa kuha gikan sa kanta, gitara ug uban pa nga mga kuan sa music. Salamat sa Ginoo labi na sa langit nga kaalam diya sa iyang pulong. Glory to God gyud ang tanan mo diya tuwa. Amen. Ug salamat kay sa Ginoo nga karon napamatudan nako nga wa gyud relihiyon na magluwas kundi atong hingpit nga pagtuo diha kang Kristo nga atong mabuwas. Amen. Ug nga magpabilin kita sa iyang kabubuton, pagpangalagad diha kaniya, magpadayon kita bisan unsa nga pangitabo sa atong kinabuhi. O kini akong kanta karon, adun ako'y kanta karon nga lamas lamang. Title ani lamas lamang. Wow. Lamas lamang atong natagamtaman sa atong kinabuhi ng mga pagsulay, ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. O sa mga igsoon paminawan niya akong kanta. Lamas lamang ang tanan nga atong natagamtaman sa atong. Amen. Maminaw ta makaigsunan sa
awit nga nindot kayo sa Kabisaya. Kamatinud anon halang dun ka Ginoo, Praise God. sa kalisod sa pangalagad apan anaakan. Diyos nga way sinugdan ug walay katapusan. Mga saad mo mauwi akong gisalikan, matud sa pulong mo. Ikaw ang akong lamparahan. O Diyos, walay sama kanimo. Amen. Thank you, Lord. Ang pagulutan ug ang pagkagamanan, gisabnay mo ako sa lapad mong gugma. Kalipay o kada siksa pagpangalaga, ang kaligon o kusog ikaw lamang, lamas lamang, pagsulay ang tagamtaman. Katahong sa tiil sa nagsangyaw sa maayong banta, ngalan ni Kristo igamantala. Ginoong Yesu Kristo ato siya karon nga dawato, isip personal nato siyang manluluwas, matud sa pulong mo ang kaluwasan para sa tanan. O Diyos, walay sama kanimo, ang pagbulutan ug ang pagkagamanan, isabnay mo ako sa halapan mong gugma. Kalipay sa kada siksa pagpangalagat, ang kaligon o kusog ikaw lamang, lamas lamang, pagsulay ang tagamtaman. Hallelujah. Lamas lamang, pagsulay ang tagamtaman. Hallelujah. Mga igsoon, mga pagsulay lamang ato na tagamtaman sa atong kinabuhi. Pasalamatan nato ang Ginoo kini maayo manom. Dili ang nahitabo sa atong kinabuhi ang panaay, katuyuan ng Dios sa unahan mga igsoon, aron mabag-o ang atong maligo ng atong pagtuo, pagsalig niya kaniya, ug makabaton kita og relasyon nga tinud-anay nga hugot diha sa Ginoo. Hallelujah. Glory to God. Amen. God bless you.